Ezekiel 7. Ang Ginoo nag-ingon kanako, tao, tingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios ngadto sa nasod sa Israel. Katapusan na, miabot na gayud ang katapusan sa tibuok Israel. Mao na kini ang inyong katapusan. Pahiagumon ko kamo sa akong kasuko ug hukman ko kamo sumala sa inyong binuhatan ug silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong salawayong buhat. Dili ko kamo kaluy-an. Silutan ko kamo samtang anaa pa kaninyo ang pagkadautan. Unya makaila kamo nga ako, mao ang Ginoo. Kini ang giingon sa Ginoong Dios, nagsunod-sunod pag-abot ang katalagman, miabot na gayud ang inyong katapusan o dili na kini kapugngan. Ang inyong kalaglagan o mga Israelita, miabot na gayud, miabot na ang panahon ug duol na ang adlaw sa kagubot o dili kini adlaw sa malipayong panaghugyaw didto sa kabukiran. Sa dili madugay, bubuan ko na kamo sa akong kasuko o hukman ko kamo, sumala sa inyong binuhatan o silutan ko kamo tungod sa inyong pagkadautan. Buhaton ko kini sa walay ko kaluoy o wala ako'y sayluan. Silutan ko kamo sumala sa inyong pagkadautan, samtang anaa pa kini kaninyo. Unya makaila kamo nga ako ang Ginoo maoy magsilot kaninyo. Ania nagayod ang adlaw, miabot na ang inyong kalaglagan, namulak na ang pagpanglupig ug nanalingsing na ang garbo. Ang kapintas mitubo ug nahimong bunal sa pagkadautan, walay mahibiling kanila bisan ang ilang handianong nun og kabantog. Miabot na ang panahon ug duol na ang adlaw. Kinahanglan nga dili maglipay ang namalit o magsubo ang namaligya, kay silang tanan mahiago man sa akong kasuko. Ang namaligya dili na makabawi sa ilang puhunan, kay silang tanan mahiago man sa kasuko sa Dios. Mahitabo gayud kini o tungod sa ilang pagkadautan walay makaluwas sa ilang kinabuhi. Gipatingog na nila ang trompeta ug nakapangandam na ang tanan, apan walay moadto sa panggubatan, kay pahamtang man kanilang tanan ang akong kasuko. Ang espada atoa naghulat sa gawas ug ang kamatay ug gutom anaa sa sulod. Mamatay sa espada kadtong atoa sa panggubatan ug ang anaa sa syudad mahiagom sa kamatay o gutom. Ug kung may makaikyas man o galing, adto sila modangop sa kabukiran sama sa nahadlok nga mga salampati ug mag-agulo sila tungod sa ilang kasalanan. Wala na'y umoy ang tanang kamot ug mangurog ang ilang tuhod. Magbistis lagsako ug mga lisang sila pag-ayo. Mulutaw sa ilang panagway ang kaulaw ug kiskisa nila ang ilang ulo. Ipanglabay na lamang nila ang ilang mga plata ug gulawan ngadto sa kadalanan, daw butang nga mahugaw ug dili kini makaluwas kanila sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Dili kini makabusog kanila, mao kini ang nagdala kanila ngadto sa pagpakasala. Ginamit lamang nila ang pagpasikat ang ilang matahom nga mga alahas, ug gikan niini gibuhat nila ang ilang mga Diyos ug uban pang mga butang nga salawayon. Busa himuon sa Ginoo nga mangilaran sila sa ilang mga bulawan o plata. Mingon ang Ginoo, unya ipatulis ko kini sa mga langyaw ug mga taong dautan aron pasibad-an nila kini. Pasagdan ko sila, inig
pasipala nila sa akong templo. Lungkabon kini sa mga kawatan ug pasipad-an nila kini. Nagkaguliyang silang tanan. Ang tibuok nasod nalukop sa pinatyanay ug nagkagubot ang tibuok syudad. Paanhaon ko ang labing bangis nga nasod aron sakmiton ang inyong kabalayan. Putlon ko ang inyong garbo ug hugaw-hugawan unya ang inyong mga halaran. Inikabot sa kasakitan, mangita unya kamo sa kalinaw apan dili kamo makakita niini. Magsunod-sunod sa pag-abot ang katalagman kaninyo o walay hunong ang mga hungihong sa daotan nga balita. Mangita kamog panan-awon gikan sa propeta. Ang mga pari wala nay ikatudlo sa mga tawo ug wala nay ikatambag ang mga kadagkuan. Magbangutan unya ang hari ug kabsag paglaom ang prinsipe ug mangurog sa kahadlok ang katawhan. Silutan ko kamo, sumala sa inyong binuhatan, ug hukman ko kamo, sumala sa inyong paghukom sa uban, ug makailaon niya kamo, nga ako, mao ang Ginoo.